Kadiding adlaw day no is dire ko nag home service day sa Palao, Iligan City. So ang iriban day nako ani day is kambal. Dayon day grabe nakalisod ang buhok nila no. Kay lagi nadaot og mayo ang ilang mga buhok day sa una nila giparibanan ba. Mo na kaning adlaw day is gandam jud ako ang akong kusog anipis lang. Mo nang nagdala jud ko assistant ani day kay di ko gusto nga magasgas ang akong pagkapiling gwapa aning adlaw no. Ay mo na pag-abot yun ako ani day no is gandam na day nako ang ako ang mga gamit. Unya daghan kay natingala day no kay ngano daw malita ang ako ang dalon. Kay lagi day sa kadaghan ako og gamit pang riban day no kailangan jud malita ang ako ang sudlan. Kay para madala og mausa na ko tanan ang ako ang mga gamit ba. Mo na pag mag-home service ko day kauban jud ako na permi ang ako ang malita. Iniwi day duha day ka klase nga medisina ang gamiton nako sa ilang buhok karon. Mo na maragdugay jud ko mahuman ani mga adlawan no. Pero okay ra kay na day bahalag dugay mahuman day ang importante ana day nay kabaguhan sa ilang buhok ba. Kay kung wala kay kabaguhan sa ilang buhok day pag human ako banday ay daday isa resolution ana dauban ta ng buhok ninyo at charot. Bitaw oy pangayo ilang ko ninyo og nindot nga result day basta nindot pod ang inyong buhok. Og mao ra day tuno bay oy.